tawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagbuminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Iyan na ang tinulo. Crispin! Dong! Crispin! Dali ra ko na una! Dali sapa! Amaya? Ngano ka? Amaya, ano siya problema? Kana ba? Kita ka nang naa sa buntod? Ayag, kangkin sa mana. Ang pangutana, kung nga nung naadayoy nagbarugya nga payag nga gahapon, wa pa man gyud na. Bitaw no, kangkin sa magana. Ako, mga higala. Oh, Hala. Maayong buntag. Ako si Clena. Ako nang payag ang inyong kita ibabaw sa bumbay. Ako ang bako ninyong silingan. Nadi ko ikida para ninyo. Mga saging o kamote. Timaan sa kong pagkikigala. Nian. ngano bang naghago pa man kagdaan ni ana eh? Bitaw. Medyo bugat diya kayo na. Ang gani. Sige lang. Kalipay mo na ko ang pagpamahin sa grasya nga ako sang madawat. Maong tawaran na lang sa ninyo. Salamat. Salamat kay Clena. Dali. Dayon sa. Mayo pa, kung kay nagda ka man na ng mga lagot mo, ato nang lutuon, ug ato na nga sawaan. Mga unta niya na, agitimaan, nga among gidawat ang imong intensyon sa pagpakikigala o pag-ilan namo kay imong silingan. Ay. Angga. Uy, Ay. sa mong gihuna-huna? Si Clena. Ha? May nabantayan sab ka? Kilas kay tinanawan sa murag rugawatan. Lain ang ako nakita. Ha? Kuan. Unsa man? Pilit kasi tinanawan nimo. Crispin! Hoy! Kadang dito kita ang barangan. Unsa? Barangan? Kisa- Kisa mga barangan ang buti mo ipasabot, insi. Ay, si Clena! Ha? Ha? Nakaila ka niya? Kaayo, tungod kay nahimo na mo siyang silingan kani Ado. Suhito kayo mi siyang magkatao. Mientras nang hinlo ko sa mga laya nga dahon sa akong mga tanom, ako manggod siyang nalantawan nga nakitabi ninyo din Maong nagdali-dali kog logsong. Aron mo kapasidanan, ayaw mong kumpiyansa atong bayhan. Kay kung unsay gusto atong barangan, iya ra ba ginagawaon. Mauna, maong igmata gyud permi ang inyong mga mata. O obserbahe gyud siya kung makiksulti ninyo. Hala. Angay gitingaling sundo na mo ang imong gitambag insi. Tungod kay kaganiha, do na dayon ko na obserbahan. Ha? Dugay kay naibot iyang tinanawan ni Crispin. Uy, tuon na. Og dili kay kanara. At hindi na kaayon siya ni Crispin. Kasi siya ginangunay sa pagpanit sa linungag nga kabuti nga among gisawan. Og iya dayong gitunol ni Crispin. Nalimot siya nga na akong asawa nga nagstiga in taon ang matas gibuhat niya. Human sa iyang pagbuminaw sa kamakiyasan Lex sa pagbilog Pinon. sa unang lalaki nga iyang nagustuhan. Nabalhin na sa tingali ang Crispin ng iyang kaibog. Maunay hinungdan nga iya mong gipadulan. Ha? Nga naman, insi. Nga nung nakaingon man ka na. Huwag man may magkasugat ato niyang
nga bisan kalusa. Sukad man sukad. O pa man to'y panagkita na mo. Mo pa to'y Ikaw? pagkakita niya. Aw, ikaw lagi. Pero siya, wa naman mahimutang. Dihang iya kang nakitaan atong pista sa Pikas Barrio nga imong gitambungan. Ha? Oy, diha kikustungod sa diyang nagsige siya daig sa imong kaambong. Diin man ko itong higiyunain si. Diha pod katapat ni Crispin. Doble ang inyong pagmatngon gikan karon kay sigurado kaayo nga iya mong balikan. Pangga, ano man ka? Kanay, Crispin, maglisod man ko sa pagkinawa. Ha? O, magkuha og tubig aron nga makainom ka. Pwede sa... Isungog man ko sa akong huna-huna, uy. Oh, Oh, yan ang tubig, Pangga. Dali, inom. salamat, Pangga. Salamat. Palihog na kong kapuhap sa akong buko-buko, bi. Sa pag imong gibati. Ay, ambot. Oh, kung magkasabot, dili pa ka ni. Dinahas akong gisabak, no? Oh, doy, unsa ba ni, uy? Kay, mo ilog magkalit ang dagoy ni Klina sa akong nahuna. Unya, kalit ayong kahot ang akong dughan. Ug mugurog ang akong unod. Ha? Pangga? Pangga palihog lang yung taon. Ayaw pa da, ha? Ayaw gitaw kalimot nga. Nagsabak yung taon ka. Mao nga mag-amping ka. Aron, dili mausik ang una natong liwat. Ha? Gikinahanglan ko na, Pangga. Naghinam-hinam kay taon ko nga nagpaabot, ana. Ay, kapala ka. Kaya naning kamot ko sa pagpagbatok ini. Kahadlok ka akong gibati karon. Oh, Pangga, kung ang imong gikadlukan mao nga mailog ko ni Klina, wala na si huna-huna, ha? Pangga, kay wag na sa akong huna-huna taon. Manako ang mga inanagon, okay na ko. Nakapalumpa na ko nimo. Nga bisag unsa pa mahitabo sa kalibutan. Wa gyud ko'y laing higubaon kun dili ikaw lang. Ikaw ra, ug wa na lain pa. mayong puntag. Nako Oh, kang? din kagikan. Sayo agad nimo. Sa'yo kung may bangon kay naglano kong mamuo sa akong mga prutas nga naghuudas kadaghan ang mga bunga. Kay ako man kong itumod unya sa merkado. Pero, gihatan ta mo una din ni. Para dayon mo makakaon pa. Kay gikinahanglan biya ni sa lawas. Mutuo ka ba, ana? Oh, oh. Amaya? Amaya? Oh, di ara ko. Wa man gud dayon ko makakita nimo ko. Mo tong linampi ko. Mas mayo nga nagbata ka na di ay Amaya. Kay ikaw nalay akong hangyoon. Sa unsa man? Ay lang kayo ka alarma. Kay gamay ra kayong pabor akong pangayoon nimo. Ngan nga silingan ta. Kamo nalay akong giduol para rasab sa inyong kaayuhan ba. Isulti ko na unsa ka na Klina. Manghangyoon ta ko nimo sa kusog sa imong bana. Ha? Pero dili na ko pangayoon lang ha, Amaya. Ang akong gihangit nimo, ako usab nga payra ng iyang kahago. Maayo na lang na ba para unya sa imong pagpanganak? Diretsuha ang imong tuyo Klina. Unsa man? Pwede ka kong gamiton si Crispin? Ah? Oh, unsa to, Klin? Unsay gamiton? Ikaw lagi. Pwede ato ning klarohon, Klina? Ang man ang ako niyang isuhol, awa na problema. Pero mangutanaon akong musugot abag akong gamiton si Crispin. Para mauwi mo hatod sa mga prutas dito sa merkado, kuyog na ako. Kay di magud ko makahimo sa pag-alsa sa bakat nga mauwi sudlan, Amaya. Ah, Gamit ang imong gahom. Ha? Sa paghangyo mismo sa taglawas kung musugot pa, ug makaya basad niya ang pag-asa sa bakat nga giingon nimo nga mao'y sudlan sa mga prutas. Ay, kaya kayo na, uy. Crispin na good na. Likod ng paskulado ang lawas. Mao magkani tingali lang imong gikainlaban niya. Mao wa gyud dayon na nimo buhi. Kun wa ka pa kaasli, di ba? Ayaw pag ni Car. Kay nahibaw gi ko ana. dili, Klin. Sayop gi kanila napitag yun. Kay ako mao'y nabuang ug maayo nining akong asawa. Sa una pala na akong pagkakitaan ni niya, wala gi ko mahimutang. Mao nga wagi ko maglangan. Wa ko magdugay og panahon. Milihok dayon ko. Kay nahadlok man ko nga mailugan. Mao pa di ay. Ay, hindi na lang ko mulalis. Kay umang ko'y kalibutan ana. Pero padayon ta sa akong tuyo. Ingon ni Klin. Pwedeng mangayo lang una ko og kining pasaylo. Tungod kay dili magud mahimo nga akong biyaan kining akong asawa. Nini iyang kahimtang karon. Ngano? Umaanak na pa dahil siya nga dili pa man. Kaysa kung tanaw siyang tiyan. Murag mga 5 pa man tingali nakapuan na iyang tiyan. Gusto ka. Pero dili mahimo nga ako siyang pasagdan nga mag-inusara lang sa pagatiman sa mga gimbuhaton sa among bahay o sa among uma. Mao nga di lang una. Aw ambot ako ipasabot ba? Pasaylo lang gid ko nako. Napakyason ka, haba? May mubag imo lang kung sabton, Glenn? Huwag kay mahimo kung dili ka. Dawaton ko imong pagkalibay. Ang naman pudog ako kang pugson, di ba? Ikaw na antay mahibawang mo pasensya, Klina. O usahay manggod ka ng mukalit manggod og sakit ang akong tiyan. Mao gina, Glenn. O nga pasaylo lang gid ko ha. Og daghang salamat ning prutas nga imong gihatag. Kay imong yung gihaguan og hatod dinhi sa amo.
Ha? Murag bugat man ang akong lawas, Pangga. May mo pag ikaw lang unay mo ato sa uma? O sige, walay problema. Pero dili ko gusto mag-inusara ra ka din sa bahay. Mao nga ako ang lang atuon si Insi. Pato ko dito sa ilaha aron hangyoon nga ubanan ka dinhi. Ayaw lang, uy, kay maiko ka. Basta kay kung hangyoon na akong iyaan. Kay karong adlaw, wa gito siya lingaw karon sa ila. Mayra sa giaton ni Crispin, oy, kay ambot ba? Gilaay, gigo karong adlaw. Doon na di ay nakabalita na ako nga diniman sa kunos klina ganin ng buntag. Sa'yo ra bangkit ko no kaayo. Unsa na ba siya gianhi ato? Iya lagi kong gihangyo nga iya ko nung gamiton nga kargador si Crispin. Unya iya lang suhulan. Pero ako man tuod po yung may iyang gihangyo. Pero wa ko mo desisyon. Akong gipasa ni Crispin kay siya may taglawas. O niya? Gidiretso siya balibat ni Crispin. Ha? Oh, ugang makainsi. Nakaako si Crispin? Tandog ang garbo ato. Suko na to. Wa man hinuon. May raman siyang nakisulti. Ayaw mo pagsalig sa pahiyom ato. Mayong Kay pagbuminaw lain ang sa napaluyo, Lex anak. P. Ha? Lain tong barangan kung mao'y balibaran. Pero Sharon naman sad. Gitarong man sa sulti siya ni Crispin. Bisa na. Ayaw mo kumpiyansa. Na, maghikay una ko sa pagkaon para paniudon ni Crispin Insi, ha? Mag-onsa man ka. Ay sulti ko kay tabangan ta ka. Aron makigsautan ni Crispin dito sa uma. Aron ganahan sa doba. Paway sa diha. Klina? Ganina ra ka diha? Ngano wa ko makakita nimo? Tungod kay gawas nga na sa litantos mga bagang tanong. Wala sa kong magsaba-saba. Aron sa pagani sa imong atensyon. Kay gibubo na ko ang tanan akong patagad sa akong gibuhat. Paway sa diha. Kay ako'y mahibaw sa patiwas o hinay-hinay ini imong gibuhat. Oh. Mas may pagmukaon ka. Nakuidang kan unon. Ayaw pagutong. Kinahanglan nga ambingan mo ang imong lawas, Crispin. Sige na, kaon na. Sige na pa. Ganahan karapaan ang akong giandam ni mo. Hala, uy. Unsa man ni Insi? Murag, dili pa madutlan ning manok atong gilat-anda. Hapin tarbang oras nga angay na ikaon ni Crispin. Saan mo na to ini ron? Ayaw ka bala ka. Kay mahibaw ko kung sa'y mayong buhaton. Kalma ka lang una diha. Ay, sige. Lingkod lang una diha. Upasag din ako nga mo'y mutiwas ug loto ining sudan. Ay, daliran ni. Ayaw ka bala ka. Diri lalagi to magutman si Crispin. Nakatog sa kabusog ang akong pinangga. Crispin, karon dili ka na makapalipan. Matambala na yun ang akong kahidaw nimo sa una pang mga adlaw. Kana, marag yun po kang nimong mahimo ron. Ang pag-ago lang po nga sa katugon. Ugwa kay mahimo aron sa pagpalibat sa gustong buhaton. Pero way ayaw nga igo ka lang magpatara o dili mo paus. Mong buhaton ko ang katapusang pagi. Aron ikaw na mismo ang maging ako, Crispin. May nalawag. Kinahanglan nga dili ko niya makitaan. Crispin! Oy, tao! Hain ka ba nga? Wa ka man makatubag! Crispin! Hain naman ka din siyang dapita mahimuta nga. Wa man makadungog sa imong pagtawag. Crispin! Hain ka, oy! Nga, oy, ang barangan. Ha? Diin man na siya gikan. Si Klina tong nagdali-dali og lakaw. Dili ba Insi? Mao ganding nakaingon kong ang barangan. Diin man to siya gikan. Sa inyo mang umahan. Ha? Di ni maayaw na. Wara ba makatubag sa kung tawag si Crispin? Pagdali, amaya. Ato ni klarohon. Wisit ang tiguang. Bisa kung sa onda ko, gitong babag si Josefa na. Murag nakitaan ko sa kanahan nga tiguang tabian. Pantay ka lang masipya ka. Pantay masipya ka katagag istorya mga kadaot sa kungan. E makatilaw ka gyud na akong tiguang ka. Daghan na kay kagsipyat na ko, Josefa. Maong ako karagyod unyang panilingan.
na di ay ni siya. Pangga? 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 Naghagok man. Hala, Insi. Gikatuog naman lang tingali niya ang iyang kagutom, uy. Pukawa. Kay tingalik mapas mo na hinoon unya ng tawana. Kanag yung linat ang manok mo isadaan. Crispin, dong, mata na dong kay ni Aname. Mata na aron katambalan ng imong kagutom. Kay looyan ni mo ay. Pasayto ataon mas among kalangan dong. Unsaon mang manok nga kung gilatan na migara man sad. Dugay-dugay yung kalata. Pangga. Uy, bangon sa uy. Balik lang unya katuog kung makapahuway na unya kagamay human og kaon. Pangga. Ben, bangon na o. Kay tingali mabugnaw na unya hinoon ng nilatan ron. Pangga. Hala, uy. Nga naman gina siya mo mata, Insi. Ayaw ka alarma dihag ingon ana. Uy, kay tingalig makaanak kag ahat. Ay, naglami lang yung tingaling katuog, ana. Dili, uy. Lain ang akong tanaw niya, Insi. Mura man og... Unsa, ha? Uwa naman ni siya maginawa. Unsa ka? Bitag nga no. Ayaw ka ni kumidyag ingon ana amaya kay di ginakatawanan. Pukawan na dihag tarong. Usa pa gikagupta ninyong duha diha, ha? Oo. Ingko, Ome? Oh, Meng. Usa pa mo? Tanawa na ko na Crispin, Meng. Ikaw kuno'y pukaw, bito dili, bakit mo mata? Murag wa naman ko na siya maginawa, Ingko. Oy, unsa? Ngano mo, oy? Mura ka po og nagkagubot din, Kalit ka man lang kog boto, ooy, maigking man lang tanim mo. Nalantawan pag anita ka, pag paspas kay kang nilakaw, paingos ibabaw ganina. Unya karon na akadya sa mong loyo. Maayo rasad. Ha? Kung unsa man gani problema ining Crispin, magkatabang ni si Clina. Maong angay mong malipay nga nahaduol ni siya. Mao ba? Maong yun. Nakasaksi yun ko sa una kung giunsa niya sa pagpamata ang anak nila ni Priklito ug Marlina at tungwa sa kamata. Maong Clina, nay, murag tuod way kalibutan si Crispin. Nasaba na ta din sa iyang tapan, pero wa man yun makamata. O sa kay problema ining tawhana. Moday nakabot mo, abi. Iro ko na mo. Hawani ninyo. Pagya si Clina, aron mawagtang ng inyong kabalaka. Umeng baya, kung mo ingong hawani, murag yung pila na nakabuok din, heoy. Ay sipay, nang nagtas ang istorya. Ang importante nga, matiman na yun ni Clina si Crispin, aron mawa na ng inyong mga kabalaka. Sige, si Padaplinta. Salamat. Oy, saan ako na? Hala, gihukuman man ko na, di mo ang apel ni Crispin. Saba sipa, kay masuhong. Hukuman masong, naunsa ba ito ng masong? Ay, undangan na naunsa ba na? Mayong pagbuminaw sa Let's Pinoy. Pangga! Hala, unsa ning ramahado? Ni ade mo? Ganiner mo? Aris ako ninyo, ha? Kay may buhaton pa ko. Salamat, Clina. Saan kong gisulti? Di ba makatabang yun siya? Ay, naunsa man na Crispin, ha? Unya na lang tabang istorya. Insi, mga una ta kay gigutom na gid ko. May reklamo na gid ni akong tiyan. Uy, pa mo'y paniod to. Ay, wapa. Tungod lagi aning Crispin nga wag yun makamata di ang gipukaw na mo siya. Ha? Kalit kong kinervyos imong kalaki, Pangga. Pero unya na tabang padayon og tabi, bi. Mga una lagi ta kay aksyon akong kalipong da. Ingko, ayo sa paglakaw. Saw imi sa... Okay, dagham sa ning dana mong sudan nga among giandam ni Insisipa. Bisag mag-unsa kapag pangitag paagi. Aron malihay na kong imong pana, Amaya. Wa kagyapoy mahimo sa akong gahom. Ako paghihapon ang tanang panahon para maangkon si Crispin.
Way lami ang linatan pangga. Ako ba yan nagtimpla ato? Imong paborito pero naibong ko kung anong wa kaganahi. Kaya nga naman day pangga. Kinalang niya dili sa may baho nga. Nakakauna ko sa dali, Klina. Ay, ipagunta na kang Amaya, oh. Kinalang ka. Sabang nagtungok man ang mata ni mo, oy. Blanco ka man kaayo. Ngano? Unsa di mong pangutana pangga? Nga nung magkaganahing mikaon ka ganina. Kay nalapas naman sa ko na sustong oras nga angay untang ipaniod do, Amaya. Kung napas mo man, kung maunay rason nga nagtanga ka diha, ay kung ina nga ato na sa atong Klina magpatambal na sa taan ha? Wara bagyod ko malipay sa akong nakita nga giukuba ni Klina ang imong baba. Sipa, ayaw butang ighugaw ang imo nakita. Kay tingalig, babati sad unya ang unahuna ni Amaya. Yun to'y trampas ang gibuhat ni Klina. Igor ba itong mitabang para makamata si Crispin? Ngano di ko ingko? Ako ito bag, sa among pag-abot ni Amaya ganina. Moya kong nalantawan si Klina nga muragikan din sa among nahimutangan, Crispin. Ha? Nakasiguro ka ha, Sipa? Nakasiguro yung ganggikan din sa nahimutangan ni Crispin si Klina. Utang-butang ha? Gusto yun ni mong mabati ang huna-huna ni Amaya. Ay, kabalakain ko, kay diligid na mahitabo. Dako kay kong pagsalig sa akong bana. Ay, pag-ingonan na Amaya. Binagyan ni mo, Sipa. Imo man yung lawgan ug bating istorya si Amaya. Nagkasabot sa ko sa gibati ni NC Josefa Inko. Ay, di na mayo ang paghatod-hatod ug bating istorya, oy. Moingon nga, dili ra ka matarog, Amaya. Pero sa ngadto-ngadto, kanang pagpunay ni mong hungit anang mga bati ni mong pagduda kang, Klina, dut lang noon niya na kay tao ba yan na? Undangan ang kuno na, ha? Ay, naunsa ka man laban kay kang Klina sa. Naibog ka. Naibog tingali kas barangan sa. Nangabubo ka? Untingan. Oy, amaw ko din mong tawanan ka. Sulti lang, kay ato lang ko ng istoryahon. Ulo samantaway kabilinggan. Ulitaong maas ug dagang guwang. Kabantay ka? Ulitaong maas ug dagang guwang. Parisonra. Pangga, sugod ugma ba? Ayaw na laghago ang imong kaugalingon ha? Akong gusto nga anhera ka dinhi sa bahay. Og mo nila ba nga ang mga gaan nga mga gimbuhaton dinhi. Kay dili maayo nimo nga maluya ka. Okay? Mapaulin lang sa kumaud to. Aron dili ka na mahasol pag hatod na ko pagkaon dito sa uma. Ha? Nasike. Ya, kanang pahoy ha? Matag karon og niya. Ayaw gyud pangal sa ubog at. Di lagi. Pahuway sa oy. Klina? Nagaw na nga rislandong pahuway. Nagdakog linungag nga kamuti. Unya nagasag ko buit-buit. Ako gining gihago ang luto gabi para nimo. Kay naibaw mo ko nga imo ning paborito. Salamat na lang. Pero di lang ko Klina. Ha? Nga naman, Crispin. Basta may problema, ha? Uwa ba ya? Gawas lang nga busugid kay ko sa among pamahaw ganina. Ako ning gihago ang luto para nimo, Crispin. Salamat lang sa imong pagpakabana, Klina ha? Pero ay lagkalain. Unsa dili ka man ni Amaya, ha, Crispin? Ha? At nung naghatod ko dito sa inyo og mga lagot mo, hasta mga prutas, wa siya mahimuot, wa siya magkauyon sa kong kibuhat. Kalma lang. Tungod kay wag gisulting bati si Amaya batok nimo. Kadtong uk-uk na Josefa. Ha? Imo gitong ian si Josefa Crispino. Ay, naibaw ko. Imo siyang ian. Pero prangkahan tagit kag sulti. Nga wagit ko makauyon sa kinaian ni anang tigwanga. Himantayon nga numero 1. Isnabira mo rag si Kinsa. Napay matanga kon mo pasigpat na ako, ha, ikaayo. Nga kon baraw palagi, may taot na. Ako no, kutubs mahimo, naningkamot ko sa pagpakikigala sa tanang tao ni ining dapita, Crispin. Nga, bago kong nasa Golden He. Gusto kong makikigala sa tanan. Pero naibaw kayo kog sikin sa dinhi, ang wa makagusto na ko. Og numero 1 na ni Ana ang imong iyaan. Ambot pa, unsay sa na ko niya. Klina, sabta lang to si Insi. Kay naibaw bitaw ka nga tigwang naman kito. Sayo ra kay siyang giango-ango, Chris. Huwag ko manginabot, ha? Kay ako no, maayo kay ko. Pero kontraho na kani ko nga wa kaysa, nara ninyo. Unsa man, mudawat ka sa pagkaon nga akong gida o dili? Nga naman dili. Imo kong pasakitan, Crispin. Daikan talang ka. Nga pinangga ta ka. Palihog lang. Ayaw ko pasakiti. Oh.
Wa man tingali rason aron imo kong pasakitan. Kay wagit ko mahinumdum nga nagkahimo kog sa diha nimo, Chris. Tinood na Klina. Pero ayaw lang hatagi og laing kahulugan ang akong pagbalibad. Kay ko puno pa manggod ang akong tiyan. Busog pa kay ko. Oh, wa ba ko'y unya? Ang imong kabusog karon, dali ra ka nang mawa. Kay nagatumang ka man niya ng imong trabaho. Maong pasagding magpaabot nimo ng pagkaon kung kanus akagutumon. Klina. Tabangan ta ka ng imong kipuhat. Ha? Uy, nga no, good. Ayaw, naunsa ka ba? Wa ba ko ikasuhol ni mo? Sa pinag-ingon ni mong magpasuhol ko. Kinasing-kasing ang akong tanya nga pagtabag, Crispin. Wadi sampo nga pagpakaroon ingnon. Gusto tagang tabangan kay, maluoy kay kung magtanaw ni mo nga maghago og maayo. Grabe ang kakapoy nga bation. Nabasa na kagsingot, Pipipi, tapuhan akong imong buko-buko kay tingalig masakit taon niya himoy. Okay lang. Dili motugot ang Ginoo nga masakit ko, Klina, kay nabaya ko yung asawa o umaabot nga anak nga nagkinahanglan sa kong pagkatiman. Mo na. Moingon ka ba nga naghinam-hinam ka ni anang umaabot ninyong anak ni Amaya? Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Huwagit ko magkakitag maayong rason. Kung nga nung naakagit mo pili ni Amaya nga bati kayog naong Crispin. Klina. Huwag ka man ang matug. Nagsiga man unta ka ng imong mga mata. Nga na bang lupig pa man ni mo'y kilamat? Kay nahimo man kwapa si Amaya sa imong pananaw, Chris. Dili man importante para nako ang dagway, Klina. Ang pagkalumo o kalimbyo sa kasing-kasing ni Amaya ang nagtudlo nako aron higugmaon siya. Ngano? Ako di ay? Unsam na imong tan-aw nako, ha? Ha? Utukan ka, Crispin. Nahibaw kay ko sa imong tinanawan lang, yatong nagkasugat tao sa kagabi ni Ana. Dito sa usa ka kalingawan, nga atong gitampungan. Doon na kay pagtanaw na ako, Chris. Pero kalitang nawa, maong ako kang gipangita. Og diligit pagkyason sa kapalaran na usa ka kasing-kasing nga nahigugma, Crispin. Moong sud sa taas-taas nga hikayon, nga gipangita ta ka. Nakitaan tarakit ka. Hugaling lang kay naa ka na'y Amaya. Pero, wa na ko siya isipang papaksa kung gipati. Pero, Klina. Si Amaya. Di ka na kay sugaton ako siya. Kuyo ko. Sa? Crispin! Nana ko, Amaya. Di ka na palihog. Kung mahimo ba, biya na lang din eh. Mahimo ba? Patulang. Amaya? Siya man. Ngano niya man ka? Di ba gignanti ka nga mupauli ra kumaod to? Pero ngano niya man ka? Init kayo, Ay, baga man saning ako ang gipandong good. Mura magmisakit og kalit ang akong tiyan ganina. Ha? Ngano man na? Karon ra na? Tana. Adto taniin si Josefa. Imo nang kitandog ang akong karbo, Crispin. Marago ako'y nakitang paglaom nga mapalidi rin akong imong pagtagad. Kung tarungon ta ka sa pagangyo. Kay kaganihalang kani sa dihang kisugdan ako pasumpingay ang akong pagpati din mo. Klaro kay na akong nakita nga wa ka makauyon sa imong nadung. Wa ka mahimutang o klaro kayo. Nga gusto gyud kong imong likayan. Butang nga dili ko gyud matawat, Crispin. O kay ako mang nakita nga wa kay tumong sa pagtubag sa akong kukman nimo. Dili sab nako itugot nga makakita pa ninyo ni Amaya nga magkatawa o magmalipayon sa tibuok nga hikayon. Mong sugod karong orasa og hangtod na sa adlaw nga ikapakataw ni Amaya ang inyong anak.
inyo ang akong panimahos. Ang inyong anak ang mag-antos sa akong tunglo! Sige, Otong! Otong, kay hapit na. Sige, Amaya. Otong! Oy, Shane! Shane! Vincent? Crispy! Crispy, tanawang imong anak! Vincent? Dili kini tinulin siya. Sili, kung sa maning kumidya sa langit. Dili ni kumidya, Crispy. Tungod kay ato kung nakita ang kamatuoran ng inyong anak ni Amaya, kaputol tao o kaputol unggoy. Amaya, may mabag nahilom ka na? Palihog, ayaw ko padunggan yan ang imong hilak at tingalig. Dili uni ako makaagwanta o maliso ng tornilyo sa kong oo. Kasabot ko si mong gibati. Kitang 2 pulos, gibukatan nining hitabo. Pero magtinabang hita. Para dili mapukan tungod kay bisang kung saon. Ato maging anak ng bata. Tinuod na. Usa lang kabutang ang akong ikatambag ninyong duha. Karong gabi, kinahanglan mo biya mo dinhi aron paglikay sa mahitabo. Tingalig doon na'y makatugok dinhi ug mahibawan ang sitwasyon sa inyong anak. Unya ipanabi sa uban. Dakong kubod ang mahitabo. Moong paglikay sa mga taong hilabtanon. Kinahanglan mo uban mo na ako kay ako mong ipahimutang sa usa ka layo ug luwas nga lugar. Layo sa himantayong mata sa ubang mga tao. Unsa day inyong ingan sa bata? Liana. Huwag tao? Usa nang imong gidak, Lina? Ay, mga lagot mo ng prutas para nila ni Crispin ug Amaya? Kisa pa may hatangan ni mo, anak, nga wa na may Crispin ug Amaya sud sa ilang payag. Unsa? Sayo kayo kong mianhi. Aron sa uta paghatag nila, ining naani na kong mais gahapon. Pero pagkamingaw na yun sa akong pag-abot, umuna, wa na yun. May na lang gani kay nakahimo ko sa pag-ablig gamay sa bintana. Mauna nga gilili na ko. O sa mga nahawa naman ang suot. Wa naman ang tanan nilang mga butang. Namalhin na sad. Asa man? Kanindot pa diin hindapita nga miabot na ang kahayag pangga. Murag galit nga migaan ang akong dughan. Murag kong naibtan og tunok. Napulihan sa kagaan ang kabugat ni akong gibati tungod sa pagpunay guna-una kung unsa kay nagpaabot nga ugma ni Liana. Ato pa rin kamutan lang ka. Nga magpakabuhi siyang normal. Atong ibubuo niya ang tanang pagpangga. Hangtod na siyang pagdako. Mayong pagbuminaw sa Let's Pino. Tanghag og naong, uy! Ikaw, dili na lang. Oh, Sepa? Ikaw ni? Ikaw sa din ni Klina? Kakuyos ng kutni mo? Ay, padong kadihaday. Aksyon namang ganig panggawas ang linyas imong agtang. Nga ba na? Konsumisyon kay hangtod karon, wapa nimo masugati ang tao nga makaton sa paghigugmaan ng imong kaaniyag nga wa dinhiwa dito. Wa paligid mausab hangtod karon ng imong batasan sa? Ikaw pa gihapon ang Josefa nga indiferente kaayo ug wa gyud makauyon ako. O sa bagay akong sa nimo,
Nga aslom ka manggit kaayo na akong tinagdan, Josefa. Pamunitaon na nang akong mga pinalit nga nagpasad sa yuta kay imo kong gibanggaan. Una ta katubagon. Imo kong gimandaran? Kaysa ka ba nga sobra ka manggit kahilason? Ako lang ang iyaan sa tao nga imong gisakit og maayo tungod kay iya kang gilikayan. Hain na siya karon. Hain na si Crispin. Nga anong nangutan na kaman. Tungod kay wa pa mahuman ng imong binuhatan. Unsa? Unsa na imong gipanulti? Naibaw ko nga dako kay kagkalabutan sa nahimong problema ron nila ni Crispin o Amaya. Kung ako pa'y ikaw, mintas dili pa uwahi ang tanan, imong bakuion ang daotan imong binuhatan. Misubra ka na kyung tiguwanga ka na. Imo kong gibutang-butangan, ha? Sultihin akong unsagit ka dako sa imong gitanom nga pagdumot sud sa imong dughan, bi? Aron ba? Ato dayon nang masulbad. Pero sa dili pa, mangutan ako. Hain na ba sila karon si Crispin ug Amaya, ha? Ayaw kong pagutadaan ng sitwasyon nga wag ko'y kalibutan tungod kay musakit og maayo ang akong dugan. Imo kyong kikupa ang maayo na untang pagkahimutang sa magtiayon. Pagkaano kon sa ilang napundar nga kalit lang na wag tang gumikan sa imong binuhatan. Imo kyong gisamutan ang akong kalagot ni Josefa. Imo nitong gilukit ang hibilin akong pasensya. Usa na lang yun. Ug makaila ka kinsa ko. Nakaila na! Hagbay ra kog nakaila sa imong pagkamangtas nga mamamarang. Ingnang isinggit. Gusto ka? Hagita ko. Ingnang isinggit sa kadaghanan ng kamatuoran, Clena. Sige, bata. Kaya paniguron ako nimo nga imo ginamahayan. Oy! Asa naman ka? Asa ka? Magkita na ta! Unsa kay plano atong kanahan ay? Crispin! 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 Si Amaya to nanawag? Crispin! Ikaw giday, ngano ka uy? Si Liana! Si Liana! Ha? Nga naman? Diretso akong sulti. Wala ang atong anak, Crispin! Unsa? Pagtarong ba? Pagtarong, Amaya! Kaya sa may nahitabo nga moingon ka nga wala si Liana. Dito ko sa sapa. Ako siyang giapas dito kay aron ta ba makakaon ining saging nga akong gilungag. Mag-usa man siya dito sa sapa. Nga udto mang dako. Magtiwas siya sa pagpanlaba. Pero wa na dito sa akong pag-abot. Mao hinoy misugat na ako sa akong pananaw ang dako kayong baha. Baha? Gidagaw ka? Kaudto aron? Kaya ka ng langit? Nagsiga og maayo ang mata sa haring adlaw. Unya maghisgot kag baha. Di ka mutuo na ako. Dali. Mga tuta sa sapa. Aron mutuo ka sa akong gisulti. Oh, tanawa! Ginoo ko. Unsa man ni? Unang higayon nga nakakita kog ingon ini. Udtong tutok. Nya nagbaha. Kadako sa baha. Itaas gani ang tubig sa sapa. Wa na nga tong anak, Crispin. Wa na si Liana. Hilom. Amayaw, wala ka ng pagtuuhan nimo. Palihog, ayaw kong hadlo ka. Ayaw gina inuduhon ako ng istorya, ha? Kaya dili ko gusto nga mawagtang sa maayo pang huna-huna. Dili ko gusto nga magkahimog daw tang lakang. Ayaw kong ihungit na ko ang pagtuo nga wala si Liana kay usaragi akong paninglan kung tinuod mang yun nga nawa ang atong anak. Dili ko gusto nga bubutang-butang. Pero kung dili man gani na ito makitang buhi ang atong anak tungod kay nagtuo ka nga gianod siya sa baha para nako wala ing nagmugna nining maong trahedya kung dili
kadto ra yung barangan. Oh, si Clina? May lain pa ba? Ha? May lain pa bang barangan nga nailhan sa tanan nga sobra kamangtas? Kung dili, kanarang imong ginganlan. Si Clina, Crispin? Oo, bangis siya, bangis! Dili ko gusto mamasangil. Pero dako kayo ang katarungan nga iyan ang buhaton. Pero, bisa pag nagduda ko, gusto gyapon ako siya nga hatag kag higayon. Dili din ako sa hukman. Manglihok ko na ta. Ato na pagitaw si Liana. Tara, basig niya sa palibot. Liana! Liana! Nana! Nana! Di anak ko, Rayo. Ah, sugat ako! Ngano bang? Oh, kinsa ka ni imong gipasan, oy? Babae, Nana. Babae, pero... Kinuo ko. Tinuod ba kining akong nakita? Uni ang tamang istorya, Nana. Tabangi una ko. Aron mapaymutan og matimana to siya. Kaya hangtod karon, wa pa siya panimuot. Luoy kayo. Nana, ang dami sa palihog og atong pahigdaan niya. Aron imo din siyang matambalan. Crispin, tanawa ang sapa. Nakakita ko, Amaya. Kalit kami hubas ang tubig. Mas mayo aron dili ta maglisod sa pagpangita ni Liana. Pastila na asa pa magkamusangko kining sapa. Nga layo naman kaitag na abtan og lakaw, Crispin. Bisan asa pang tumoy ini. Dili ta mohulong sa paglatas ni ini. Mintras, dili pa nato makitaan si Liana. Kinahanglan, nga ato yun nga, makita na nga tong anak. Aron dili ko mahimog, nga mahimong kriminal. Pasig magkriminal hinuong ko. Dili ginako siya pasayloon, kung dili mabalik nato si Liana. Ay nga no bang ihapak man ni mo ni Clina ang imong kasuko? O sa may iyang kalabutan sa pagkawagtang sa atong anak? Wa pa kumuhukom niya. Pagduda pa lang. Doon ako'y bugat nga rason aron nga makaingon ko. Nga iyatang sakiton. Crispin, nga no nakaingon ka man, anak. Sultihi ko nga no, Crispin. Sultihi ko. Himo ba akong asawa? Di ka mo salig na ko? Dako kayo nga ako pagsalig ni mo, Amaya. Tungod kay gihigog maginti ka. Pero di lang ko gusto nga mag-una-una og sulti sa usa ka butang nga wa pa ko'y kasiguruan kung unsa gyud ka tinuod. Maong pasag dilang una ko nga ako ning taguon. Mahimo ba? Isaan ako. Sultihan ta ka. Kung mabalik na si Liana. Kung mao ka na, Tana. Mupadayon pa kita sa unahan. Kinahanglan nga makit-an yun nato ang atong anak Crispin. Kay kun dili, ipaniguro na ko nimo. Nga maora gid unya nay mahimong hinungdan sa akong kamatayon. Karong taod-taod, ipaniguro ko nimong maulian raon niya siya, anak. Palihog, Nana. Buhat tatam ng tanan nga mabuhi gid siya. Kay pag-anugon, tanawa ra gyud ang iyang dagway, Nana. Mura siya ang diwata sa kalasangan, nga mukalit lang sa pagbuto, ilabi na may tabangonon. Nahinumdum ko na itong hitabo sa kataong gutom, kinsa nagpakabuhi nga ulipon sa kawadon. Maong usahay, dili na intawon kasudlan ang tiyan. Oo niya. Usa kaadlaw ni Ana, mao nalay nakita sa kadaghanan, nga wa na siya kinabuhi nga nahagba sa yuta. Human siya mukaon na itong usa ka prutas, nga wagi usang nakaila kun unsa. Unya, nahilo siya. Sa usa lang kapag pamilok, mitungang diwata nga pagkagwapa naman lang yun. Gipatungdan niya sa iyang nagilaw-gilaw nga baston ang dughan sa namatay. Tungod gayod sa kasing-kasing ni ini.
ug nahibaw ka bag-on sa inahitabo. O, unsa man? Kalit nga may bangon ng maong tao nga nahilo, nga murag wa ra gayoy nahitabo. Naulian? Nabuhi, nana? Oh, Kung mao na, nganong di naman lang tamo dangog niya. Asa na to si mahimong tawgon, nana? bisag asang dapita, mahimo ra gayoy siyang tawgon, anak. Kung mao na, manaog ko. Ako siyang suwayan sa pagtawag, nana. Di ko gusto mawa dinis kalibutan ka ng makululuoy nga babae. Siya na tigali ang tubag sa akong mga panganliya, anak. Ulitaw ka na rayo. Og moabot ang higayon nga mahigugma ka. Pero tungod na anang imong kahimtang, imposible gayud kaayo nga makakaplag kag babae normal alang kanimo nga mahalon. Mao kining babae nga imong nakit-an daplin sa sapa ug imong giluwas. Mao tingalang gipada sa labang makagagahom aron ka magmalipayon. Nana, sa pagkatinuod lang, wag ko magnahom. Nga makapahag ko ining babae nga murag diwata ang katahom. Unya, parehas na kong kondisyon. Parehas mi nga ang kaputol tao o ang kaputol unggoy. Gawa sa grabing kaluoy nga akong gibati sa pagkakita na ko niya. Nga, nagbayad sa yuta daplin sa sapa nga wala panimuot. Wa ko makasabat ko nga nung sa samang higayon. Gibati na ko ang kalipay. Og labaw sa tanan. Ang gugma. Tungod kay kamo gayud tingaling gitakdas kapalaran, rayo. Tagsaon nga pagbati. Kadaling miturok sa una ko palang gani nga pagkakita sa iyang naw. Kung wa pa ko, magpugong sa kong kagalingon. Tingali, ako na siyang nahagkan. Di ko maglangan, nana. Manawag ko sa diwata sa kaluwasan para niya matabangan. Kining babae nga akong nabangalan. Uy, Nana, tanaw. Nakamat mo na siya. nadungog sa diwatang imong tumong sa pagtawag kaniya, anak. Rayo, hatagan tingali kag higayon sa diwata aron magmalipayon, anak. Day? Tay, Nana, nagtatay manin ako. Oh, uy, hain ko. Kinsa ka? Kinsa ka? Inday. Ayaw na pugos bangon. Kung dili pa madaog ng imong lawas. Og ayog ka, kay dili ko tahong daotan. Ako kang nalantawan sa daplin sa dakong sapa. Nga nagbuyod og murag wa na'y kinabuhi. Maong ako kang gidagan o gidadi ni sa among payag. Siya si Rayo, Inday. Ug ako si Wanda nga iyang inahan. Imo kong giluwas. Tungod kay nagkinahanglan kag panabang. Dili ba imo nga pasagdan kang magbuyod lang sa yuta. Ug akong biyaan. Kay nahadlo ko nga tingalig na ay ihas ka mga mananap. Nga masaag ug ilag kang kuninitan. Salamat. Daghan kayong salamat. O saan itabuan? Nga naabot ka atong layong dapit, din wag gilaing tao nga kauban. Naanod ko sa dakong baha. Baha? Kano sa magbaha nga, wa may uwan? Basta kay mo na'y tinuod. Mientras nang lapak ko, kalit lang may bulok ang dakog gid kaayong baha. Ug wa rin ko makalihok aron pagluwas sa akong kaugalingon. Mautong ako na lang namatgunan nga. Naanod ko. Tabangi ko nga makabangon. Gunit na ko. Hinay lang. Unya, yaka lang diha sa higdaanan, ha? Kay wakar pa igong kusog pa. Imo kong giluwas. Daghang kikig salamat. Kay makakita pa day ko sa akong amahan o ginahan. Kalimti na.
akong katungdanan nagpagtabang sa nagkinahanglan. Dili na mahimong kalimtan. Usa ka dalaygong lakang ang imong gibuhat. Mao nga angay ko magpasalamat. Mahimo pang mapaduol ka. Ang nalipong ka? Saan lang ka sa kundugan? Salamat akong manluluwas. Salamat. Hala! Rayo, anak. Oh, Nay? Liana? Unsa na mo? Rayo, anak. Liana, nagdamgo balang ko. Hasta basab ko, nana. Ug hasta basad ko. Kamong duha. May mga tiil na nga iyag yun sa usa ka normal nga tao. Human kahag kini Liana, anak. Unsay imong bertud, Liana? Ganong nausap man mo ang atong kahintang. Ganong kalit na wagtang diha ang katunga sa tong lawas. Gaiya sa usa ka mananak. Dihang imo kong gihagkan. Kay ang mga buutan o gwesa nga parehas ninyo, Rayo, Liana, dako kayo og katungod nga magmalipayon. Mahal nga diwata. Ulod sa gipunduha mga biktima sa pagkasalbahis ni Clena, ang hara sa mga dautan nga way laing tumong kundili ang pagpangilog sa mga tao nga gipanag-iya na sa uban. Kinsa kung mapakyas na sa iyang tumong, dili siya managana sa pagpasakit sa mga tao nga iyang maibkan, pinaagi sa pagpahamtang og silot sa mga kabahin sa ilang kinabuhi. Pareha sa amahan ni Rayo, o ingon man sa amahan usab ni Liana nga si Crispin. Duot sa bukog ang kaibog ni Clina sa inyong mga amahan. Pero kay iyang nakita nga hugot yung kininahigugma sa inyong mga inahan, maong kamo ang gidakdakan siyang kasuko o pagdumot. Uy, uwaw. Wa siya'y uwaw. Ang ngayon siyang patyo na rundili na magkasabwag sa iyang kagilad. Tungod sa iyang gibuhat, nahadiin-diin na lang mi sa pagtago-tago si Rayo nga akong anak. Kay naglikay sa mga taong hilaptanon. Mausat mi, naabot mi sa usa ka dapit nga layo sa mga mata sa taong hilabtanon. Tugod kay nahadlok sila si tatay ug nanay nga mamatay raw niya ko, mawa sa panahon. Dili ka na mahitabo, Liana. Ako kamong gibantayan. Bisag kanus dili gyud ako itugot nga maamong ang kinabuhi sa mga taong buutan nga parehas niyon duha ni Rayo. Panahon na aron inyo matilawan ang tinuod nga kalipay. Ay, salamat, mahal nga Diwata. Salamat, mahal nga Diwata. Si Tatay Crispin ug Nanay Amaya, unsa nagkagibati karon? Siguro gid ko nga nabalaka og nahadlok na to ang duha kon, miapas manggalat sila nako sa sapa ug di nako nila makita. Dili ko gustong mag-uol si Tatay ug Nanay. Gusto kong mupauli. O gusto na sab kong mabalik sa kaninamong pinuyanan. Oo, nana. Pero ato unang iatod si Liana sa ila. Dili ko masugot nga maglakaw ra siyang mag-inusara. Kay tingalig, unsay may tabo niya sa mingaw nga agyanan. Andam pa ni mong panalipdan si Liana, Rayo? Oo, mahal nga Diwata. Andam ba ni mong isugal ang imong kinabuhi sa usa ka pinuhat nga karon mo lang ikita ug ikauban sa mubo nga higayon sa inyong pinuy-anan? Oo, mahal nga Diwata. Nganong ingon ana man kahugot ang imong desisyon? Dili na ko ikauwaw ang pag-angkon sa kamatuoran. Nga sa una ko palang pagkakita ni Liana, mahal nga Diwata. Gibati na dayon ako ang usak ka tinuod nga gugma. Maong sangko gyud sa langit ang gibati na kong kaguol. Sa ding nakita na ko siya nga dugay kayong nga wa magkamata. Ako na nakita og natugkad ang imong kamatinud-anon, Rayo. Ikaw, Liana, unsay magibati sa dihang human mo mahagki si Rayo? Diya nausap ang kahimtang ninyong duha. Nahimo na kamong normal. Normal gyud nga tao,
kay nawagtang na ang kaputol sa inyong lawas nga iya sa usa ka mananap. Dili sa dako ikaawa, mahal nga Diwata. Nga, human ako mahagi si Rayo. Usa ka talag sa unang pagbati ang wala ko masabti. Ang mihari sud sa kong kasing-kasing. Gugma. Mao ka na ang gitawag o gugma, Liana. Liana, gusto na kong ikaw upan ikaw. Gusto na kang makaila. Gusto kong ikaila ang imong mga ginikanan. Unsa na kay nahitabo karon dito sa amo? Ikapoy ka na kaayo. Mamuhaytag ka diyot, mahal ko. Pamaya. Crispin! Ayaw ko pa kita. Ayaw ko pa kita sige na ng mga luha ni mo. Aron dili ko kawalan ng paglaom, Maya. Nagtigom kong kusog aron nga. Magkapadayon kita sa pagpangita sa atong anak. Malag-asa ta mga bot. Dili kita mahulog sa pagsubay sa mga dapit nga atong nga gituhuan. Nga tuwa ang atong anak. Mahal na ko ang atong anak, Amaya. Ingon man usad ako, Crispin. Mong antuson ko ang tanang kakapoy nga akong bation. Tungod kay ang mahinungdanon nga magpadayon kita sa pagpangita ni Liana. Mamatay ko kung dili na ginatuig kita si Liana, Crispin. Nay! Nay! Nakakita ka ng babae nga dagdagan, Amaya? Oh! Parehas ang dagway ni Liana! Oh! Gisangpitan niya. Pero Kinsa siya? Naa siya mga tiil. Mientras si Liana, ang kaputol sa lawas, iya sa... Nay! Tay! Liana? Ikaw kini? Ang among anak ka si Liana. Lahi katong iya pagkatao. Wada ang inyong pagduwa-duwa, Crispin. Amaya. Mahal nga Diwata. Di ka? Mibalik ka? Sud sa taas nga panahon, nga wa ka na magpakita, human ni mo luwasa ang usa ka binuhat gikan sa kamatayon. Pero, nagpabilin ako sa palibot, Amaya. Nagbantay sa tanan ninyo mga kalihukan. Wa ko magpakita kay gusto unta na kong hatagan o higayon ang usa ka dautan nga naghasol ka ninyong tanan. Nagpaabot unta ko sa iyang kausapan. Pero, nagpadayon siya sa iyang kadautan. Maong panahon na, aron ako siyang paningan. Ang mangtas nga mamamarang? Oh, si Clena. Nga mo'y nakaingon nga namiya mo sa inyong pinuyanan. Aron nga malayo sa kadautan si Liana. Sa ato pa? Si Liana gining nias sa mong atubangan, mahal nga Diwata? Ako. O, Tay, ako. Ay, anak ko! Liana! Himamata ninyo ang manluluwas sa inyong anak. Oh, tuod. Tay, si Rayo. Siya gyud ang nakauna sa pagsalbar ni Liana. Sa iyang pagsuroy-suroy sa palibot, iyang naagian si Liana nga nagbuyod sa yuta nga wa na'y panimuod. Og dili tingali mo makatuo. Basta kalisod sa kahimtang ni Rayo atong higayuna, tuwid kay managsama man ang ilang kahimtang ni Liana, nga kaputol tao, ug ang kaputol, iya sa usa ka mananap. Pero naningkamot siya sa pagsapnay sa inyong anak, o gida sa ilang kaugalingon, ug didto giatiman nilang duha sa iyang inahan nga si Wanda. Di anak ko, mahal nga Diwata. Himamata ninyo ang inahan ni Rayo, si Wanda. Kinsasama ni Amaya, nag-antos usab sa kasakit, sa gidangatan siyang anak, gumikan sa kasalbahis ni Clena. Oh, Si Clena ang utok sa nahimong kahimtang ni Rayo ug ni Liana. ha?
Ang kasuko ni Clina kang Crispin, ug sa bana ni Wanda, nga wa gyud magtagad sa iyang tinguha sa pagtintal sa inyong mga bana. Mo'y nakaingon sa iyang pagtunglo sa inyong mga anak. Daan pa ko. Pero ayaw ka mo kapalaka. Kay ang dautan, dili nato pasanayon dinhi sa kalibutan. Miabot na gyud ang panahon sa pagpaningil sa usa ka utang nga mahimong wa gyud kahumanan kung ako pa siyang hatagan og higayon nga magpakabuhi dinhi sa kalibutan. Maong hatagan ako katapusan ang tanan niyang kadautan. Tungod kay wa ni hatagi og bili ang akong tinguha para sa iyang kausapan. Ugma sa sayong buntag, masaksihan sa tanan ang dangatan sa bangis nga mamamarang. Sa pagkakaroon, akong ihatag kaninyo ang higayon nga magkahimamatay kamo. Crispin, Amaya, gusto ba kamo mabalik sa una ninyong Pinoy-anan? Mahal nga diwata. Diwata. Mahal nga diwata. Uba nila ni Nana, Wanda, o Rayo, mahal nga diwata. Matuman ang tanan. Nay, mao ni ang atog yung tinuod nga Pinoy-anan. Oo, anak. Pagkanindot di ay sa inyong dapit. Oo, giisip ni namong paraiso ni Crispin. Pero among gibiyaan sa dakong kasayon tungod sa binuhatan sa mamamarang. Amaya, Wanda, tanawa nga itong mga anak. Tinuod yun, nga mura ni og paraiso. Dali, Rayo. Ato na silang biyaan. Manuroy ta sa unahan. Dali. Pag-amping mo, wata masayod kung narabas palibot ang mamamarang. Tingalig, unsa na unya himuong lakang sa babaeng dautan. Amping mo. Unsa ka ang mahimong silot bugti sa iyang kadautan. Buhi ko ninyo! Buhi ko! Ngano inyo ko gigapon sa og niya pagidini sa taliwa sa dakong hawa ng gipapundukan sa tanan! Aron masaksihan sa tanan, kung unsay dangatan sa usa ka tawo nga nagpailawom sa dautan. Ikaw! Masaksihan sa tanan kung unsay dangatan sa parehas nimong way laing binuhatan, kundili ang pagsakit sa mga taong nagmalinawon. Pagsakit? Imo ba kong gibutang-butangan? Nagkakon nga wanan! Nagkakon! Angay bang buhion ang usa ka ulipon sa dautan? Unsay gusto ninyong akong buhaton? Unsaon ako ang mamamarang? Bakyon! Bakyon! Ayaw! Ayaw! Dili mahimong baliwadon ang hangyo sa kadaghanan. Bakyon! Maong niya. Kasama natapos kung aso ninyo ng siminaw ng naguluhan. Liyadang tinunglo din nilang sa mga aso ni Kuguliat kinintanan dalit ka na to sa Araben Drama! Ni Tatay mo to